RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? Maganing sa kalalaki nga taga Davao City. Nga tumatatampo, nagdansangan nga JP. OMG, uso lang ka oras. Huwag mag-deadline na sa mong headline sa newspaper. Ay, grabe isang ka-busy. Uy, isip editor-in-chief. Super duper ka-busy, good. Kaya mo yan, JP. Kaya mo yan. Oh my God. May sabay ka pa nga message, ha? Busy kay ko. Check ko na ako, be. Oh, si Justine. Siya ka nag-text. Hear me outside your office. Wait me here in the car. Hain naman ni si Justine. Hain mo ba yung uta ba? Aso hindi nga car? Nagdali ba ko? JP! Oy, yan ako! JP! Hey! It's been 2 years na. Wata makita, ha? Miss you na yun, miss you na. Ay, kuwanda, ay, Leila, mo sa akong friend, si Nico. Nico, my very close friend, JP. Hi, JP. Nice meeting you. Same here. Kuwanda din siya, ay, pula sa student, sa DDU, buotan ba din siya. Mauba? Sige ha, Justine. Mubalik na ako sa office. Wapa ko mahuman sa akong gibuhat. Hapit ang deadline. Ay, busy mood kay ko eh. Okay, mag-dinner niya ta ha, JP? Sige. Sure. Text lang ta. Just, okay? Okay, see you later. Ikaw ra lagi ng usa. Kaikog na ko eh. Hindi mo pang kong gikuha. Wala lang unta to. Niapas na unta mo ninyo ni Justin. Naguna sa hilltop nga atong panihapunan. Mauba. Wala ba ko uyab? Free ko. Okay lang ba kung kita na lang duha? I don't care kung unsa ka. I like you. Single ka. Pwede na, di ba? Kamugid si Justin, ha? Inyo dagdag kong gidrama, no? Wala na siya din, eh. Itara malaging duka. Yes. Kita lang duha. Without Justin. Karong mas may time tang duha. Alang nato. Uod pa ko nung tubaga sa akong proposal ganiya. May buwang kita na. Nico. Class, it's almost time. Pass your papers now. Hey. Okay, man, sorry. Wow. Thank you for flowers. How sweet. Wata lang ko sa gawas. Uy, ha? Abit na time. Huwag gawas na ako. Love you. Sige na. Love you too. Thank you. Feeling girl kay ko sa iyong gibuhat. I'm so touched. Kada kapag flowers nga, iapos na ako sa tunghaan. Kikilig ba ang akong criminology class? Proud na ko sa akong girlfriend ba? Hindi. Ano mauwa man ka? Kaya naman kikauwa ko nimo. Uy, of course not. Kung proud ka na ako, mas proud ko din. Sagit sa mga text ano? Ako mga barkada, papason ta nila. Naroon sila sa bar. Mapas ta ha? Sige, sure. Kadiyot, mobile out na ta. No, ako na. Since it's our monthsary, ako yung mabayad, okay? Ipadapli na yung kwarta rin. Sure ka? Yeah, sure na sure. Bayad ako ha, aram kalkaw na ta. Waiter, bill please. Ay, thank God. Nahuman na nga akong klase. Huwag makapauli na ko. I-text ko si Nico nga. Nahuman ako og nagpaabot na ko niya. Oh, God! Ay, niuwan ka, good. Sa faculty room na lang ko magpaabot ni Nico.
Come here, come here. My God, Nico. Mayo kay nakatultol ka pa din sa akong dorm, no? Nauwanan ko paabot nimo sa school. Kay matod nimo, pick-upon ko nimo. Naglurat ang akong mata nga nagpaabot nimo. Hangtod nga nilakaw na lang gud ko. Nasangit ko sa mga friends. Sorry kaya. Ano ko matog? Unsa? Di pwede. Hindi pwede. Blackout na lang ko eh. Oh. Ato na matog sa mga barkada. Di ko makapahuli kay bugay ko. So ko akong parents. Sige na, sige na. Higdaan na sa katre, Aron, makailis ka. Makapahuway ka. Trapuhan daw na ka, Ay, thank God. Ito pa nagitaon ang akong buko-buko sa akong katre. Ay, what a long day. Si Nico ka, Kumusta na ka siya? Sukat niya itong dinhi siya sa dorm kay hubog na sad. Huwa pa kami magkasulti. Busy din nga sa school. Hindi ko lang sa mungkon ay. Ako i-check ang akong IGB. Uy, unsa ka na yung IG story sa iyong friend? Nag-inom sila o may kauban silang babae. Tawagan ko siya. Abi ko mag-busy ka sa school. Busy ka. Busy ka sa imong pag-inom-inom kuyog sa imong barkada. Ug may kauban pa mong babae. Nagsilos ka? Kumaingan ko magselos ko. Dauton ba? Kung mulakaw ka, nga dili magpahibaw nako, huwag man lang ganit na ako. Wado kasi mga barkada nga, dili man ka mananghid na ako. Okay na lang gani ko, ana. Pero kung ingon ni ana nga ako nakita, nga di sa IG story sa imong barkada, niya nakita gud ako, nag-inom mo sa imong barkada with matching tapat-tapat sa babay. Masuko na gid ko nimo, ana. Magselos na gid ko nimo, ana. Friend naman good na. Sa magkaigala ra. Kung naibawasan na sila nga may uyab na ko, kung ikaw nga kung uyab, mga di ka angay magsilos kay ikaw nga kung love. Pila na buta ka buwan, 5 months na. Ikaw, Debbie, kung may kasulti kang lalaki nga feeling na kung nakagusto ka, nagtuo kang wa kung magsilos, ana, ha? Friends lasad na, Nico. Kulig. Ikaw ang akong uyab. O di tabla rata. Muna ipagsilos. Mong di na to ni angay nga awayan, okay? Happy 6 months, sorry. Uy, saan na? Sing-sing? Yes. Akong gift nimo sa atong 6 months, sorry. Dili ta mag-away, ha? Anong nagatatag ko mga naming sing-sing? Kiniling ko panuroy natin sa Panglao day. Sa Beach Resort din sa Panglao. With Justin. Gift na magod ni. Diba? Lahi magud ni sing-sing. It symbolizes my love for you. Oh, ha? I love you. Dili na ta mag-away, ha? Aloy, ka-happy sa kong friend. Thank you, ha? Sa imong papaila-ilan ako ni Nico. Happy kay ko. Though, I'm ginay-away-away, salo-salo sometimes. Uy, natural mo gudagwat. Happy kayo para ni mo, friend. Kau ba? Yung ba yung idan sa Panglaw, Nga, okay ramang guwad kung kamulan ba din, Pasalamat sa din ako ni Mundo, friend, for bringing Nico into my life. Charot. Hoy, dali na mo, hoy! Huwag mo maibugs tubig, magnaw kayo! Dali na mo! Okay, nanami! Justine, ano na? Mumula na sa dagat. Tingali, layag pinaabot si Nico. Okay. Hey, what's up? Abi ko ba dili anta magkita kay busy ka? I'm giving you all the freedom.
busy sa ko sa work. Sa pagtudlo o isip, editor-in-chief sa usa ka newspaper. Juan, Jake, iuli ko na ning sing-sing na imagyatag na ko. Oh, huh? Nag-away na tanini o balikon ko na sad ni sa pagsulti ni mo, JP. Gusto na kong manguyab og babae. Oh, Gusto kong manguyab og babae aron magkabato na kong pamilya. Nick, nasayod ko. Nagsapat mo ko, na. Pero, sayod to kayong magbuwag na. Nasayod ko. Nasayod ko nga. Dili kita mahangtod. Dili kita magdugay. Pero Nick, please. Ayaw lang mo na ako. Nagkabadlo mo na ko, JP. Huwag nasayod ko. Naugtas ka na sa akong pagkabadlo. Bisan pa man sa tanang ng ibuhat na ako. Love ko ikaw, Nick. I love you so much. Pero, nauna-una ko lang na hindi ko magkabato ng pamilya kung hindi ko manguyab og babae. Usa, JP. Magbuwag na lang ta. Sorry. How's Nico na? Nico's girlfriend is pregnant. Og estudyante raw sa PIN. What? Be happy for them na lang, good. Si Nico, part na lang siya makagahapon, GP. You also deserve to be happy